mudaog nag sa dili na gid mo sugat man gid na. Karon mga minahal, atangin ninyo kay doon ako'y ihatag mga minahal pabunos para nistanan. Mao po niya itong one time big time combination. Iniganha na ko sa inyong lugar, panugat gid mo kay di mo manugat mga minahal, gid mo kita na ko. Nadisad ko kita ninyo niya kabalo mo gimingaw na gyud kog maayo ninyo kay dugay na kayo tangwa nagkita. Mga minahal, no? Mas nang magkita sa taon. Diha ta sa DYJL mga minahal, ha? Karong Oktubre 26, sige kog maintain tang watching from Sagbayan, Bohol. Oy mga taga Sagbayan, Bohol, standby mo diha kay mag-schedule na pud tag Bohol. Mga minahal, ha? Magpadaog sa ta kay lami manggod nang makadaog ta mga minahal daan, no? Bisan ako naman kanindot anang makadaog ko niya, kanindot anang makadaog mo niya, iniganha nako diha sa Negros daogan na mo mga minahal, no? Porting nindot ta.